Okay, mayong buntag sa ato ang tanan. So ako na si Jimuel, usa ka lumad, usa ka retibo. So karon mga katribo, anata sa atong bukid. Subida ta kay para manguha ta og kining pangsugnod. So wala manggoy uso ang LPG diri sa ato ang bukid. So ang pangsugnod ang ato ang madidali kining kahoy. So dali exercise mga katribo. So kumusta man mo? Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa atong mga videos, no? Sa mga taga bukid din na, mga katribo nato nga nagasubaybay sa atong video. Bisaya man ka unsa man ka dinha. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa atong video. So kung nature lover ka, so i-enjoy ang ato ang mga videos tungod kay atong ginapang upload nga video dinhi sa more on nature, bukid, kinabuhi nato dinhi sa probinsya. So naga-upload po tayo kini mga videos nato tungod sa ato ang source of income, which is ang farming. So gusto na ko enjoy ang ato ang mga videos mga katribo. So mga katribo, mo ni ato ang gamayng area diri sa bukid. Actually gikan sa among balay dito sa Patag, dito sa gitawag namo nga baryo, mga almost 30 minutes ang among gilakaw para lang maabot dinhi. Sa mo lang ha, mga 30 minutes ambot lang kung katong dili mga anad og kanang bukid. So medyo dugay-dugay tungod kay medyo bakilid ang ato ang area. So dinhi mga tribo, ang ato ang kuan natin gamay nga tanong nga durian. So na po tayo mga kakao. Tuloy sa bidaon kay sa bungtod ni ang among area mga kalumads. O mga katribo. Lawas ibabaw ang ato ang gamay nga barong-barong. Actually hangak siya. Pero exercise is the best medicine. Labi na karon mga katribo nga suon sa lang atong ipaslak sa ato ang mga baba. Kasi klase mga sakit ang atong makuha. So ayan mga katribo, klaro ba rin ang bukid na dira. Tuloy taas niya atong area, natas ibabaw. So mao ni ato ang palibot, puro green, stress reliever, indot kay sa pananaw. Naapot mga kakao mga katribo. So mo na itong first nga gitanong buyat nga durian. Taas-taas na. Naapot tayo tubo. Gami pa. So mo ni ang pagbayag nini namo. Napay mga baso. So kinsa makarelit ani mga katribo sa mga taga bukid din na. No, ay nabuhan, punduhanan og kahoy. So kini higdaanan, pangulayan, panahon sa kagabion o panahon sa kautuhon. Relax ta. So napaisa din yung mga tribo. So kana. So nindot kay mamuyo og ingani nga lugar mga katribo kung nalang kay pagkaon, no? Walay samok. Ang imong badunggan in town dinhi, mga huni lang sa mga kalanggaman nga nag-awit ibabaw sa kakahuyan. Tingog sa sapa. Mga gangis. So dili gid ako na ikambyo ang kinabuhi sa bukid sa syudad. Ay sa syudad inganing oras mga alas 9, oras 8 igang na kaayo. So dinhi sa atong bukid mga kalumads o mga katribo, libre ang ato ang aircon, bugnaw kaayo dinhi. So dinhi ang ato ang area kuan atong kahoy.